Gidagsa na sa mga turista ang nasugdan ng tukod nga viewing deck sa boundary sa barangay Quampo 4, Manipis, bukirang bahin sa Talisay City. Sa maong viewing deck, makita ang nabantog nga bungtod nga ang purma susamag sleeping dinosaur o gitawag nilang si Isay. Gawas nga magatubang sa verde kayo mga bungtod o sa tunga-tunga nini, ang Mananga River, priskong hangin usab ay mohang mahanggam. Gani, dunay mga turista gikan sa laing rehiyon ang nituyo sa pag-adto sa lugar. Matod ni Manipis Kapitan Jose Lito Laurente nga bisan kung wa pa opisyal nga gibuksan na maong suruyanan, apan nakabinipisyo na sab ang uban sa ilang mga konstituentes, ilabi na ginagmay nga mga panginabuhian.